Mga igsoon, mga anak sa Dios. Daghan kanato karon ang pamilyar sa debosyon sa Sleeping Saint Joseph, si San Jose nga natulog. Apan kanusa man ni nagsugod, kinsa man sad ang nagpakaylap niini. Ang debosyon nahimong ilado sa tibuok kalibutan tungod kang Pope Francis. Sa iyang mga unang tuig isip obispo o kardinal sa Buenos Aires didto sa Argentina, nagbutang siya og Sleeping Joseph diha sa iyang opisina. Sigon pa sa Santo Papa nga kada higayon nga naa siya ay dakong problema, iyang ibutang ang iyang mga intensyon sa papel o ilupit ni ilawom sa estatwa ni San Jose. Kay alang kang Pope Francis, gamhanan kayo ang mensahe sa Sleeping Saint Joseph. Samtang natulog si Jose, nagtrabaho ang Diyos. Ug kining debosyon sa Sleeping Saint Joseph ni kaila pod sa dihang nibisita si Pope Francis sa Pilipinas niadtong January 2015. Ug daghang mga magtutuong Katoliko sa atong nasod ang mihangop dayon sa maong imahe. Sa atong ebanghelyo karon, ang natulog nga si San Jose gibisita sa anghel diha sa iyang damgo. Kung diin sa dihang iyang nahibaw-an nga si Maria nagsabak lalang sa Espiritu Santo, pagmata niya, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Unsa may atong makutlo sa atong pamalandong karon? Unang punto, ang pagbaton og bug-os nga pagsalig sa Dios. Nakasabot ba ka si San Jose no? Sa tanang gisulti sa anghel niya? Nakasabot ba ka siya unsay pasabot nga si Maria manganak lalang sa Espiritu Santo? Nakasabot ba ka siya unsay pasabot nga ang nahimugso nga bata mo'y musalbar sa kalibutan? Wala ta gisultian pero sayod ta unsay gibuhat ni Jose. Iyang gituman ang gisugo kaniya sa anghel. Iyang gidayon ang pagpangasawa kang Maria. Ang damgo sa Biblia, dili lang ni siya produkto sa hunahuna, kini usa ka pamaagi kung diin ang Ginoo musulti pinaagi sa mga taong abli ang kasing-kasing. Si Jose, sayod ta naa sa dakong krisis. Ang iyang plano mao ang maminyo nga malinawon. Magpamilya uban ang klaro nga kaugmaon. Apan kay naalagi plano ang Ginoo, niuyon siya nga mahimong kabahin sa plano sa Dios. Daghang baya nato karon ang nag-agi og daghang kasamok, kahadlok, kalibog og daghang pangutana sa kinabuhi. Lisod maminaw sa Dios kay saba kayo ang kalibutan. Ang ehemplo ni San Jose nag-auhag kanato sa pagsagop sa pulong sa Ginoo. Ang Sleeping Saint Joseph nagpahinumdom kanato nga ang pagpaminaw sa Dios usag yun kabuhat sa pagsalig. Bisan natulog abli ang kasing-kasing ni Jose sa kabubuton sa Dios. Ang pagbaton og bug-os nga pagsalig sa Dios. Ikaduhang punto, ang saktong pagpangandam sa Pasko mao gayud ang pagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Pagmata ni San Jose, gibuhat niya ang gisugo sa anghel sa Ginoo. Wala nag-ingon ang ebanghelyo nga naglibog pa siya o naglangay-langay pa siya, nituman siya dadyon. Ang pagtuman ni Jose nagpasabot sa pagbiya sa iyang kaugalingong mga plano. Ang iyang pangandoy nga normal nga pamilya nahimong usa ka misyon kung diin makasinati sila og daghang peligro, pagbiyahe o kawalay kasiguraduan. Apan pinaagi niini nahimo siyang tigbantay sa manluluwas. Ang Pasko karon sagad natong ikonektar sa shopping, sa mga decorations, sa mga regalo. Apan ang ebanghelyo nag-ingon nga ang tinuod nga diwa sa Pasko mao ang pagtugot nga mausab ang atong plano aron matuman ang plano sa Dios. Ang saktong pagpangandam sa Pasko mao gayud ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Story time.
Karong tuiga si Cardinal Tagle niadto sa Dubai aron sa pagsaulog sa simbang gabi uban sa daghang mga Pilipinong manimbahay. Gitaho nga kapin 30,000 ang mga tawo nitambong sa mga misa sa simbang gabi dito sa Dubai. Gipahinumduman ni Cardinal Tagle ang kapin 30,000 ka mga manimbahay nga ang pag-andam sa Pasko wala sa mga shopping centers, wala sa mga regalo, wala sa padaghanay og Christmas decorations. Ang tinuod nga pag-andam anaa sa pagtuman sa pulong sa Dios. Bisan pa kung kini usahay, layo ra kayo sa atong plano. Sama sa nahitabo kang San Jose. Mga igsuon, mga anak sa Dios, nining nagkaduol na gadzod nga adlaw sa Pasko, mangutana ta sa atong kaugalingon. Unsa may gipasugo sa Dios nga akong buhaton o andam bapud ko nga motuman. Ang sleeping Saint Joseph nagpakita nga ang Dios naglihok bisan sa mga higayon nga wala gani nato damha. Kinahanglan lang nga hingpitang mosalig sa iyang mga pulo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.